Alaw sa pagigugma. Mahimong amang sortisya ug sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Share this reading of your word. So blesses Alang sa among pagsaulog sa Diamond Jubilee, Ginoo, mahimo unta kaming mapasalamaton samtang kami makagahom sa pagkahimo namong lokal nga simbahan. Sa mga magkabalantay nga nagiya kanamo, sa mga matinud-anon nga mga alagad ug sa tanang panalangin nga among nadawat, magbago unta ang among kaugalingon, mulalom ang among panagiusa ug mamaligon unta kami alang sa misyon. Himuang nga among lokal nga simbahan sa Ozamis magpadayon nga mahimong suga sa paglaom, puloy-anan sa kaluoy ug saksi sa imong kamatuoran. Giyahi kami padulong sa kaugmaon nga puno sa kalikon, sa pagtuo aron mapadayon namo ang tahas sa pagtukod ug usa ka sinundal nga simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Sakiton o mga PWD makabat tununan sa pagsalik o paglaong na makakapaglag o kanyuhan diya sa Ginoo mag-apot ka sa Ginoo. Dili lang sa pagigugma, dili sa pagdawat, pagpasaylo, pagsabot sa atong isikatao. Kay mao man ay expression sa pagigugma. Diba? Kung mahigugma ka, kamaw ka magpasaylo. Diba? Kung mahigugma ka, kamaw ka magsabot sa imong isikatao, sa imong gihigugma, no? Ano din lang sa imong gihigugma. So, mawala na ang pag-ampo, maning adlaw, pag-ampo sa pagsinaptanay, pagigugmaay, pagpagdasayloay, o pagdawat, no? Nga, tagsa-tagsa ka na to, lahi-lahi, di ba na pareho, no? Di ba? Kung gipareho batas Ginoo tanan, boring bugayo ang kalibutan, no? Kung ang tibuok San Antonio pareho ni Lorna tanan, pareho tanan ng dagway gitason kang Lorna lain di mo tingi kahit tanawon no sa taga San Antonio mag-uniform man, no? Diba? O lain mo ikaw rin ngayon lagi. So, muna itong iyampo ang naglaman po. Madili na ito mga lovers, sugod lovers, mga good. So, ato sa mga pagbasa. Ang pagbasa